Oy, dong. Day. Mga plan sa kong balik kong trabaho ha, mangita kong trabaho kay di naman ka musugot nga mobalik ko atong trabaho na kong hayahay unya lami na karon. Ayaw to, day. Oy, bati ito, day. Okay, magbuwan na pug karon sa init. Oh, no. Ako tong Unsa ang tinuod pagbangi ang trabaho kung di ka mupod sa init nga maglakaw-lakaw man ka sa daan. Na na ako na be. Sa ninta ka kandila na, day. Mangita pa kong trabaho. Ah. Mangita pa kong trabaho. Mangita pa ba? Hindi, day, kay, Oh. kay gutomon niya ko ba? Nga, Oh, watay mao ma. gani. Kay base niya muniwang ka sus paita magpapuhi ra man ka. Oy sus Kay, padako. ma matuog sa ko, day. Matuog ko, day. Oh, kato katog diha pero kaya na maglungag ka ha. Ako niya, nago maglungag, day, oy. Muuli ko direk panudto kay wala man jud ko ilain kwarta. Gana kong kwarta ako rin gaso-gaso para plite-plite. Bota na sa kong inday. Oh, ay na lang kung dayga. Ay, Kuyog mini maring bing mga play mig trabaho, mangita mig trabaho pag no inig ulit. Dambing, dambing. Oh, Sus, day, ay, yung kuyog ato, day. Sus, baon na. ano man? Na, sus, medyo kagibaw unsa to, day. Ay pagbuot basta kay kuyog ming duha pero kinahanglan uli na ko ha. Ang inungag ha. Paglungag basit imo sa kong pasmuhon. Ako pa nangitag trabaho, ako pa imong pasmuhon sus. Ay, sige, sige, day. O sige adto na ko ha. Ay, tayo na itong bisyo ka, ha, primero. Oh. Ay, ko itong beng na ito. Mao gani nga Ako sali ka itong beng. Iba, may kato day, sus, bola. Mao gani sige diha na ka ha. Eh, kay matuog sa ko, eh. Paglungag ha. Ah, matuog sa ko na. Ay, grabe jud Mars kapuya. Uy, sa lawa. Uy, sus tibok buntag man tanang ngimpag og trabaho man jud tay nakit-an. Sus kapoy. Di man gud kay sa una sa pagkatinod lang jud Mars no, ang akong trabaho sa una hayahay na lami pa. Ay, buta gud ana, Oh, Mars. sus gabi na nakaapan lang kay mapilasan sa ta uy. Pilasan ka? Oh, mapilasan. Ano man? Ang akong trabaho kay na may ring. Bo plus ring mao man akong trabaho. Oh, sige, una sa di ba akong trabaho sa una, Mars? Wala pa rin. Ano to mo ko sa abroad, Mars? Ako ako na abroad eh. Pilas jud tinuod, Mars, kay magpila man sila. Wala lagi sa kilid-kilid, sa kilid-kilid ra man ni ako ana. Mulit maglinyas pwede ko pagkadaghana oy na. Na booking ko sa kumpana mo na nga nahagad ko kay di na ako babalik ko niya kay bati ko no na. Kapati-pati niya. Sir, pinapulahan kay dako yang tiyo. Oo, bitaw. Kaon sa kong mapangita. Mambok inyong. Oo. Na ako nagniwa asa kasi nako gud ang kwarta. Sus, samo tagli pa ta mapilasan, di ba? Sus. Nga na man gud na jud, Mars. Nga. Mao, Kung gyud. ikaw gani nagbitbit sa kwarta, di ka ganahan mo kaon. Oo. Ang naa didto mo may sige kaon. Kay di man sa magunahan na kung unsa ka kapoy ni Oo, mangita lagi. trabaho. Ay, kanang ano eh magbuwag na ta kay maulan ko kay maniud to. Ah, sige mo. mo. Dang lain kwarta oy pang plite-plite ra bira kuha kay bawo Basin na ka. dain pa ni utohon nimo. Ah, ah, pwede ra po nag-ipon no kay pang ikaw magpaniud to kana mo ikuan sa tawag na kanang sa tawag na Himagas. dessert. Oh, dessert. Sana all. Sana all sige Mars. Yeah. Okay ni, naay kaldero pa sila. Ah! Kaldero, raman wa may sun. Oh no. Sige, jud panaha, makalangkot na padako na ko nislagay oh. Sige, jud panaha. Uy, dong. Ngano wa man daw ka naglungag? Uy! Sige, di ka pa to. Namia jud imong duklon eh. Hoy. Hoy. Ah, nagpatugtog. Jud ka di ka mamata. Hoy! Uy, ikaw ba di ka mamata? Pis. Ala, pati mo ni mo lihok. Lagi almigas na magkadong. Oy, unsa man ni? Ay, kada kang almigas na. Buhi, buhi pa almigas na. Dong, bangon ang tabi kay almigas ka. 哎呦我的妈！ Ano dyan mata? Mga silingan! Tabang! Pakupala, patay na! Mga silingan, tabang! Saan mo? Mars! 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 Ano ka, Mars? Mars, patay na kumpala! Mars, wala ginaglihok, Mars! Ano ko na, Mars? Ano ko na, Mars? Napatay o ginaon sa kong pinakitaan, Mars! Ah, gaba na, Mars. O gaba? Oo. Ang wala mo na eh! Ala! Sus, salamat, Lar! Ginamatay na kumpala, Lar! Baoy! Asa ba, ah, yun ninyo. Mat Uy, patay ka, abi mo na kung namatay na Kay ka. matuog ka ni ba, di mo mag... Nagdadaan na sa ganay mong... Ngayon natin ka, ay lagi ko, kuyog. Ano, wag ko'y salig ni mong Sus! amasa. Sus, kanina ra kong pinukaw ni mo. Sus, kanina, abi na kung patay na ka. Sus, Kaya nga, Mars, wa Pagdating magayon. saya nga. Sus, Nung sa malipay, no mo mamatay ko, nung unsa. Abi mo, pasalamat mo nga, nung unsa, taon mo, uy. Ikaw ba, ikaw, mamulog ka burang ngano naghumigas na ka. Humigas sige kinaon. Ang imong kanon, imong imong gikuan na. Sumba ka, Mars, sumba ka. Sumba ka.